Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga. Kanino lang ako magasimba, gamhanan o puno ka sa grasya. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako magasayo, sa ngalan mo ako magasampi. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko anaakan, anaakan. Kanino lang ako magasimba, gamhanan o puno ka sa grasya. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako magasali, sa ngalan mo ako magasampi. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Oh, kay sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko anaakan, anaakan.
Jesus may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka, oh Diyos. Maayong buntag sa tanan nga naminaw nin ingtak na mapasalamaton ako sa atong Ginoo tungod sa lain na usab nga higayon nga iyang gitugot ka nato alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ug salamat usab sa inyong paggahin og panahon ug hamubo nga oras alang sa atong pagtuon karon. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaes Vallewald. Alang sa atong pagtuon, atong hisgutan ang sugilanon mahitungod sa mga matud pa sa Ebanghelyo ni Mateo sa Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 12, gihingalan kini sila og mga mago or magos or sa English, magi. Ang pulong mago, buot pasabot, maalamon nga tao. Kini mga mago, nagsukad kini sila o ang original ni gikan kini sila kaniadto gitawag og dapit sa Persia. Nga karon gitawag kini nga nasod sa Iran. So kini mga mago, dili ni sila mga Hudyo. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 2, wala si Mateo nagsulti nga tulo ni sila kabuok nga mga mago o maalamon nga mga tao. Giingon lang didto nga wise men. Ug nga aduna sila tagsa-tagsa ka mga gasa nga gidala alang sa bata nga si Jesus nga mao ang bulawan, insyenso og mira. Well, okay. O tungod kay tulo man lagi kini kabuok nga mga gasa, so tingali tulo pod ni sila kabuok nga mga maalamon nga mga tao. O gawas pa niana, sukwahi kini sa atong naandan ug nabatian gikan sa uban nga ang tawag nila sa mga mago, 3 kings kuno o tulo ka hari. Dili ka na insakto kay lahi man lagi ang kahulugan sa pulong mago or magi. Mago or magos, but pasabot, maalamon nga tao. Kay dito sa dapit sa Persia, nga diin kini nag-original, ang trabaho o job description sa mago o magos or magi sa English, tagahatag kini sila. Tagahatag og panambagon o sugyot ngadto sa hari sa Persia. Ug kasagaran kanila mga relihiyosong pari ni sila or religious priests. Again, ang mago o magi are mostly religious priests and not kings. Okay? Ug dili usab nato makita o mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo o wala si Mateo magsulti nga hari nga tulo ka buok mibisita sa bata nga si Jesus ug nga nagdala og mga gasa. Okay. Pero usab pagta mo lusong sa atong topic karon, ato usang ilhon kung asa ug unsa kining dapit nga gitawag og Bethlehem. Kasagaran sa dihang makabati ta sa pulong Bethlehem, oy Pasko na jud, di ba?
Kada Pasko raman siguro ta makadungog sa dapit nga ginganlan og Bethlehem. Anyway, ang lugar sa Bethlehem lungsod kini nga gamay og mga 10 kilometros siguro. Gikan ang kalayon gikan sa habagatan o south sa siyudad sa Jerusalem. Ang kahulugan sa pulong Bethlehem buot pasabot balay sa tinapay o house of bread. Alang sa atong tawhanon nga panghunahuna, bakery ka ng house of bread, di ba? Daghang tinapay, daghang pandesal. So dili jud ta mawari nga si Ginoong Hesus jud ay ang tinapay sa kinabuhi. Dito sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 6 bersikulo 35 nagsulti si Ginoong Hesus ingon siya, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon ug ang muto kanako dili nagyod uhawon. Si Ginoong Hesus ang tinapay sulod sa balay, ang batang hari nga gipakatawo sa lungsod sa Bethlehem. Ang Bethlehem sa daang tugon sa libro sa Henesis kapitulo 35 gitawag usab kini siya og Ephrata. Nga ang pulong Ephrata nagpasabot sa pulong pagkamabungahon o fruitful. Ug dito pod sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 2, ang Bethlehem gitawag usab kini og siyudad ni David. Adunay duha ka dapit sa Biblia nga gitawag og Bethlehem. Ang usa ka dapit nga gitawag og Bethlehem atoa sa amihan o northern side ug atoa sa Galilee. So ang dapit nga Bethlehem nga natawhan ni Ginoong Hesus aron dili kita malibog gitawag kini og Bethlehem sa Huda o Juda, siyudad ni David nga mabungahon. Sa karaan naila kining dapit sa Bethlehem nga bunok ang klase sa ilang yuta didto ug nga daghan sila og maani sa ilang mga pananom. Ang sugilanon sa libro sa Ruth sa daang tugon nga atong gihisgutan sa nang labay nga higayon nagpamatuod ni ani tungod sa dakong umahan ni Boaz nga diin didto nang hagdaw si Ruth. So, ang probinsya sa Huda o Judea sa panahon sa pagkatao ni Ginoong Hesus sa Bethlehem, mga 63 na katuig nga nahisakop o nailawom sa kagamhanan sa imperyo sa Roma. Kini nga probinsya sa Huda or Judea. Ug niining panahon na si Augustus ang emperor sa Roma. Ug niya ang panahon nga natawo si Ginoong Hesus sa Bethlehem, mga 34 na pod katuig nga naghari sa Huda o Judea si Haring Herodes. So dinhi sa atong teksto sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 11 atong mabasa nga sila ni Hesus, si Maria ug si Jose nagpuyo sila sa usa ka balay niining tungura sa pagbisita sa mga mago o mga maalamon nga mga tawo. Atong basahon dinhi nga nagingon, ug sa pagsulod nila sa balay, hingkit-an nila ang bata kauban ni Maria nga iyang inahan. Ug sa pagpanaghapa nila, ilang gisimba siya. Ug sa naukban ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa mga gasa, bulawan, insenso, og mira. Dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo ug bisan na sa Lucas, wala gigamit ang pulong nga infant o masuso o pulong pudya. Ang gigamit nga pulong dinhi sa bersikulo 11 mao ang pulong bata o pulong child sa English. Subot pasabot nga kapina sa usa ka tuig ang panuigo ni Hesus sa panahon sa pagbisita sa mga maalamon nga mga tao o 3 wise men man kana o 3 kings nila pa pero dili kana tinuod 3 kings, okay? Ug wala usab didto sa sabsaban sa mga mananap. Giingon sa bersikulo 11 nga didto sa balay o house sa English. So sukwahi kini sa atong naandan nga mga pictures o hulagway o mga drama-drama sa simbahan o sa eskwelahan nga ang mga tulo ka wise men o mga mago kuno mibisita kang Hesus didto sa sabsaban sa pasungan. Sayop kana. O gawas pa niana ang pulong bata o child sa bersikulo 11 bot pasabot nga mukapina sa usa ka tuig ngadto sa duha ka tuig ang panuigon ni Hesus. Og labot pa niana nagpamatuod dinhi ang gimando ni Haring Herodes ang maong pagpatay sa mga batang lalaki nga nag-edad og 2 anyos paubos.
So ang sugilano nagsaysay nga adunay mga estranghero nga gikan sa silangan nga parting milangyaw ngadto sa Jerusalem aron sa pagpangita sa bag-ong gipanganak nga hari sa mga Hudyo. Og kini mga estranghero gitawag kini sila og mga mago. But pasabot lagi nga mga relihiyosong pari kini sila nga mga maalamon, mga hanas sa science og astrology og sa mga panagna og mga magic nga gikan sa Persia o Iran ang tawag sa pagkakaron. Again, sukuhay kini sa pagtawag sa uban nga three kings kuno. Di ba na ay kanta sa Pasko nga, we three kings of Orient are. Dili na tinuod nga kanta. Wala ka na sa Biblia, tumo ra ka ng three kings. So mauto nga ang mga mago, sa pagkakita nila sa talagsaon nga dakong bituon, ila kining gisundan hangtod nga nakaabot sila sa Jerusalem ug aron nga ilang masimba og mahalaran sa ilang mga bahandi ug ang maong bata nga si Jesus nga gipakatawo ingon nga bag-ong hari sa Hudyo. Ug sa pagabot sa mga mago didto sa Jerusalem, nagpangutana sila kung asa kuno na tawo ang bata nga hari sa mga Hudyo. Ug tungod sa ilang pangutana ug katuyuan sa pagabot nila sa Jerusalem, nagubot ang tibuok Jerusalem ug apil na ang hari usab nga mao si Haring Herodes. Atong mahulagway ang mga tao sa Jerusalem nga nangakurat sa pangutana sa mga mago nga asa daw gipanganak ang bata nga hari sa mga Hudyo. Alang sa mga ordinaryong tao, nangakurat siguro sila nga unsa si ikining giingon nga naay batang hari nga gipakatao. Ug wala siguro sila alamag sa maong propesya ni Isaias, ubasin wala sila makasabot o wala motuo o wala manumbaling sa daan nga propesya. Apan ang mga relihiyosong mga pari sa Jerusalem, nakabasa sila ni ana nga propesya sa ilang Torah. Ug mao nga basin atong mahulagway nga gidali-dali nila og ukay ang ilang Torah. Gidali-dali nila og pangita sa Torah ang maong propesya ni Isaias. Ug mao nga sa pagtawag ni Herodes sa mga relihiyoso, kay lagi nakabalita si Herodes nga naay nangabot nga mga mago sa Jerusalem. Nakurat si Herodes sa pangutana sa mga mago. Dala na siguro ang kabalaka og kalisang ug mao nga gikumpirma sa mga relihiyosong pare ngadto kang Herodes nga tinuod nga ato sa Bethlehem sa Huda ang bata nga gipanganak. Ang bersikulo 3 ngadto sa 5 sa Mateo kapitulo 2 nagingon, og sa pagkadungog niini sa hari nga si Herodes, nagubot siya og ang tibok nga Jerusalem uban kaniya. Og sa gipatigom niya ang tanang mga punuan sa mga saserdote og mga eskriba sa lungsod, siya nangutana kanila kung hain na tao si Kristo. Og sila nagingon kaniya sa Bethlehem, Judea, kay mao kini ang nahasulat pinaagi sa manalagna. Ato nga mahulagway nga sa pagkadungog sa mga tao sa Jerusalem nga si Herodes mismo nagubot sa maong istorya, ato usab masabtan nga ang mga tao usab nangalisang. Kay nasayod ang mga Hudyo, ang mga tao nga si Haring Herodes usa ka dautan og bayolente og isog nga hari kay sumala sa sugilanon nga sa bag-o pa si Herodes nga nahari sa Judea, gipapatay niya ang tanan nga mga membro sa Sanhedrin nga nakabalda sa iyang pagkahari sa Judea. Ug daghan pod si Herodes nga gipapatay. Ug lakip na ni ana ang pipila ka mga membro sa iyang banay ug mga paryente nga nakabalda pod sa iyang garbo ug nakapasurok sa iyang dugo ug nga dili si Herodes gusto nga naay mo puli niya o mubalda sa iyang pagkahari. Di ba sa atong panahon karon, panahon sa eleksyon na ay daghang patay mahitabo, di ba? Ipapatay sa usa ka kandidato ang iyang kalaban sa eleksyon. Ug dili mailhan nga gipapatay kay naa man lagi lain tao nga bayaran aron sa pagpatay og usahay i-timing nga na-aksidente ra kunuhay, di ba? Nayuban kandidato nga magsige lang og kadaog sa eleksyon kay lagi manghulga sila sa mga tao nga dili mo pakita og suporta ngadto nila. Ug mao na lamang tungod sa kalisang sa mga tao ug nga gusto pa nila nga mabuhi, mubutar na lang sila.
Mubutar sila sa pinugos aron nga dili sila mamatay og dali. Dautan kana nga pamaagi og walay pagkamatarong sa ilang mga kasing-kasing nabutaan na sila sa yawa nga maoy nagkontrol sa ilang hunahuna og kasing-kasing. So karon alang kang Haring Herodes, adunay bag-ong balita minggawas nga adunay gipanganak dito sa Bethlehem sa Hudiya nga usa ka batang lalaki nga hari sa mga Hudyo. So atong mahulagway nga anaa sa kapungot og nga wala mahimudyo si Herodes sa maong balita mahitungod kang Hesus. Ug maulagi nga nangalisang ang tanan tawo sa Jerusalem kay sigurado nga maghurimentado na pod si Haring Herodes, di ba? Ug mautong nga gipatawag ni Herodes ang mga mago ug gisultian niya sila nga kintahay interesado pud kuno siya nga muyukbo ug musimba sa maong bata nga si Hesus. Og ingon si Herodes sa mga mago sa bersikulo 8, nagyon siya, "Pangadto kamo, og susihon ninyo sa sibo gayud ang nahatungod sa bata, og kung inyong hikitan siya, balitaan ko ninyo aron muadto usab ako sa pagsimba kaniya." Kini mga maro ug huna-huna og kasing-kasing lihiro ni sila nga mangilad ug magpakaaron ingnon. So sa paglakaw sa mga mago aron sa pagpangita sa maong bata, ila jud nga gisundan ang talagsaon nga bituon ug mao nga nahiabot sila. Didto sila sa balay ni Jose, balay ni Maria ug ang bata nga si Jesus. Dili didto sa pasungan sa sabsaban, okay? Og sa pag-abot nila sa maong balay, minghapa og misimba sila sa atubangan sa anak sa Dios, ang bata nga si Jesus. Again, wala din higisulti sa Ebanghelyo ni Mateo nga ang mga mago mihapa og miyukbo og misimba kang Maria o kang Jose. Wala. Ang bata nga si Jesus, ang anak sa Dios, ang gihapaan nila, ang giyukbuan nila ug ang gisimba sa mga mago. Ug alang sa mga mago, tungod sa ilang trabaho, ilang nabatasan ug naandan ang ilang pagbisita ug paghatag og halad ngadto sa usa ka bag-ong hari. Ug nining higayuna ang bata nga si Jesus ang ilang nahibal-an ang bag-ong hari sa mga Hudyo. Kini nga nabatasan sa mga mago, sukway kini sa kinaiya ni Herodes. Ang hari sa mga Hudyo nga mao si Herodes gusto niya nga ijang patjon ang Mesiyas sa Israel. Apan ang mga mago hinuon nga dili mga Hudyo, milangyaw pagani sila gikan sa halayong dapit aron lamang sa pagbisita sa bagong hari nga nahimugso ug aron sa pag-ilaingon nga maoy gisaad nga bagong hari ug Mesiyas sa Israel. O sa pagpanguli sa mga mago, gikan sa ilang pagbisita kang Hesus, apan kay mga maalamon malagi ang mga mago, o nga, gawas pa ni ana, gipasidanan pud sila sa Dios. Pinaagi sa damgo mahitungod sa mahitungod kang Herodes, ug mao nga mitipas sila sa lain nga dalan. Wala na sila muagi pagbalik didto sa Jerusalem. Ug tungod niini, mas ning samot ang kasuko ni Herodes sa maong bata nga si Jesus. Ug mao na lamang nga nagmando si Herodes nga ipapatay ang tanan nga mga batang lalaki gikan 2 anyos ang panuigon hangtod paubos aron nga masigurado nga maapil ang bata nga si Jesus. Apan gipadamguhan si Jose sa Ginoo ug usa ka manulunda ug gipalayas sila Jose, sila ni Maria ug ang bata, ang tibok pamilya padulong sa Ehipto aron sa paglikay sa kapungot ni Haring Herodes. Kay dili pa man panahon nga mamatay ang bata nga si Jesus. Ug kining sugilanon sa mga mago dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo, nagrepresentar kini sila sa mga hintil. Mga hintil sama kanato, sama kanimo ug kanako nga bisan dili sila mga Hudyo, miila sila kang Hesus kung kinsa si Hesus ug nga midawat ug misimba sila sa bata nga hari sa mga Hudyo ug nga gila ug gidawat ug gitahod nila ang panaad ug mga tagna mahitungod sa gisaad sa Dios alang sa kaluwasan sa mga Hudyo. Apan
Subo pamalandungon nga ang mga Hudyo mismo wala nila dawata si Jesus ingon nga ilang bag-ong hari ug labaw sa tanan wala nila dawata si Jesus nga ilang manluluwas ug mao na lamang nga sila mismo ang mga Hudyo ang nagpalansang kang Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Ang mga Hudyo, ang mga Pariseo ug mga relihiyosong pari sa Israel ang nagpalansang ug nagpapatay kang Ginoong Hesus dito sa cross. Ug hangtod karon, ang mga Hudyo nagpaabot paghihapon sila sa ilang manluluwas o Mesiyas. Dako kining kasubo sa Dios Amahan sa ilang pagsalikway sa iyang bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Apan adunay katuyuan ang tanan mga igsoon ko higala kay tungod sa ilang pagsalikway kang Ginoong Hesus, kita nga mga hintil sama sa mga mago nga dili mga Hudyo, nakaambit kita sa kaluwasan sa atong mga sala. Dito sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 10 nga to sa 11, nag-ingon, dinhi siya sa kalibutan. Buot pasabot si Ginoong Hesus. Dinhi siya sa kalibutan ug ang kalibutan gibuhat niya ug ang kalibutan wala moila kaniya. Sa mga iya, buot pasabot mga Hudyo, sa mga iya mianhi siya ug ang mga iya wala mudawat kaniya. Ato kini ikatandi sama sa atong mga kinaiya ilabi na sa panahon sa Pasko nga og naay mohatag nato og regalo ja wala ta makaangay mo reklamo ta og moingon nga gikwarta na lamang unta ag gihatag kay ako nay magbuot og unsay ahong paliton o mo reklamo kay baratuhon ang gihatag nga regalo o magbagutbot kay 50 pesos ra ang nadawat nga regalo kana nga pamatasan. Ignorante ka na og balasubas og daotan nga kinaiya walay good manners and right conduct sama sa mga Hudyo sa ilang pagsalikway kang Hesus walay mga puangod. Ang bersikulo 12 sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 1 nagingon apan sa tanan nga nagdawat kaniya tanan nga midawat kang Ginoong Hesus kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Mga igsoon ko gigala, kita mga hintil nakadawat kita sa dakong gasa gikan sa Dios Amahan nga mao si Ginoong Hesus ug nga nahimo kitang kabahin sa pamilya sa Dios pinagi sa atong pag-ila ug pagdawat kang Kristo Hesus sama sa mga mago sa ilang pagdawat ug sa pag-ila sa paghatod pagtahod sa gisaad sa Dios nga bag-ong hari ug manluluwas pinaagi sa bata nga ginganlan og si Hesus. Igsoon ko higala sama sa atong gibasa sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 1 versikulo 12 nga nagingon apan sa tanan nga nagdawat kaniya sa tanan nga midawat kang Kristo Jesus kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Igsoon ko higala dawata si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing tuohi ang ngalan ni Ginoong Hesus pasudla siya og paharia siya sa imong kinabuhi aron nga makabaton ikaw sa katungod sa pagkahimo nga anak ka sa Dios. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios magampo kita. Dios Amahan nga makagagahom sa nga tanan, salamat sa dako nimong gugma pinaagi sa imong pagpadala sa bugtong nimong anak nga si Hesukristo nganhi kanamo. Salamat sa pribilehiyo nga nahimo kaming kabahin sa imong plano dinhi sa yuta. Pinaagi sa among pagdawat ug sa pagtuo sa imong anak. Nakabaton kami og katungod sa pagkahimo nga imo usab kaming mga anak. Tabangi kadto sila nga nagduha-duha ug nga nalunod sa pagpakasala sa unod, sa kaibog, sa kasina tungod sa gapos sa yawa sa ilang mga kinabuhi. Ayaw itugot nga mapakyas kami sa imong pagbalik tungod kay wala ni usa ka namo ang nasayod sa imong panahon ug oras. Dalaygon og halangdon ang imong ngalan Ginoong Hesukristo sa walay kinutuban. Ang imong ngalan lamang mahimaya sa kanunay. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalan o mga kaigsuran,
alang kaninyo nga walay higop pang kay bado kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.